Lapu-lapu City buot magpabilin ubos sa GCQ hangtod sa katapusan ning buwana. Siluan meron din sa report. Karong adlaw, mitala og 16 ka mga bag-ong konpermadong kaso sa COVID-19 ang Lapu-lapu City. Upat gikan sa Barangay Pusok, tagtulo sa Barangay Basak ug Marigondon, samtang tagsa ka kaso sa Barangay Babag, Bangkal, Mactan, Maribago, Pahak ug Paho. Kini ang usa sa labing ubos nga mga COVID cases sa Lapu-lapu City itandi sa nakalabayng semana. Apan alang kang Lapu-lapu City Mayor Ahong Chan, kung siya ang pabuton, mas maayong magpabilin lang una sa GCQ ang quarantine status sa dakbayan hangtod sa hinapos ning buwana. There are some people gud nga nasa mga suksuok na wala pa gid masayod. So for me, siguro a little bit another 15 days for a GCQ. And then after that probably we can declare for MGCQ. Gidasunan usab kini sa crisis manager sa Lapu-lapu City kinsa mihimugat sa kakuwang sa pagsanong sa mga tao sa mga health protocols nga sundon aron malikayan ang pagkatap sa COVID-19. Mao magunay dakong challenge nato karon kay pag-adto namo sa mga sityo-sityo ang mga tao walang gihapon nagamit og face mask, di gapon maghugas kamot, sikit-sikit gapon sila. Gani moabot na sa 134 ang mga nasita o gipamulta human maaktuhing wa magsulubog face mask. Sa pagkakaroon, aduna nay 1,255 ka mga COVID cases ang Lapu-lapu City. 546 niini ang naka-recover na o nakauli na sa ilang panimay. Samtang 60 na ang nakalas. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.